Go. Okay, ipa dito. Oh, chat no. Go. Tabono. Oh, naitambok dray. Oh. Ay, magupo ni. Oh. Ano pa sila dok-dok mga buang. Tara, dok pa. Ano pa, dakdang, mausa, bilimay pa. Ano sa bilimay pa, dakdang pa. Napesa, napesa, di matis. Aray. Napesa, bula. Oh! Okay. Kaya mo doon. Okay na. Guys, may unikong mga si ninyo guys, unsa ni si ninyo. Betay guys si ninyo ron. Ninyo ka ba? Morning taong sipat bas, taong sipat sa Sianjangko. Dirira ko to mga guys kay mana na may shout out ko ni Jidla Robes og si Chingasta. Shout out ko sa mga security guard diha sa kanal, sa mga lalang agency. Si Ninyo Carbo.